Sa akong mga katabang, wa juy nagsundo sa ako sa airport. Aron mo, di ta mo pang swelduhan. Bantay mo ron. Asa naman ang mga tao dire? Yaya! Yaya, asa naman ka? Tabangi ko dire! Wa may tao sa among house. Oh no! Yaya! Tabangi ko dire, Yaya! Aha! Naara day ka dire, Yaya, ha? Ganahan jud ka mag-standby sa kusina ba? Uy, madam, kabot na day ka? Ganina ra ka dire. Ganina ra ko sige panawag sa inyo, ha? Wa ko kadungog, madam. Nasige kag panawag. Wa Japon ka nagbago, Yaya? Kaon Japon ang importante sa imo, ha? Importante jud kayo ng kaon, madam. Pero madam, ikaw man ang among gihandaan ani, madam. Yan ako gilata, Yaya. Wa jud mo naluhos sa kuha. Nagbaguot ako, nagdala sa akong mga gamit pa. Madam, kung kabalo lang unta ko nga mauli ka, gipasundo na unta ta ka sa inyong chopper. Wow! Ah, ayan ako ninyo istoryahe. Dalian ninyo dira, kay gigutom ko. Sige, madam. Hulat lang dira, hapit na maluto. Kapit na maluto. Bantay mo iwaan na lami. Patay, naabot na pud si madam nga maldita. What? Wa jud na usab diri sa lugar nako ba. Mga pobre Japan ng mga tao diri ah. Oh, Mare, naabot na di ka? Karon na jud ko naabot, Mare. Kamusta imong bakasyon, Maring? Okay ra, Maring, tugnaw kay dito sa Bagyo oy. Kay pa ka, Maring. Pagdagan og kwarta, magsuroy-suroy man na pa nimi. Wow. Dira jud si Madam. Ah? Maring, pauban ako sunod ah. Depende kung naa kay kwarta. Ayahay kay siya, pauban na ako. Dira sa ka, Maring, ha, kay musuroy ko sa akong mga tauhan. Iya ka, maldita, marag gwapa. Grabe ka krisis, oy. Ah? UTI na kuan eh. Permente, tuyo ang sudan. Naunsa man si mama ug papa. Dili naman padala. Pre, nag-unsa ka, pre? Kita ka, pre. Nagkaon ko. Manguntana, pajud ka. Sorry, good pre. Hey, blood, man ko, oy. Pre, pwede sa party, pre ba? Unsa man na, pre? Nigwa pa dito na oya, pre. Nah, uyab na pud, pre. Ana jud, makapurdoy sa imo, pre ba? Sige lang, good pre. Basta gwapo, mag-uyab-uyab, good na. Sige ka mag uyab-uyab, pre. Wala man gani. Di kinaon. Basig, makauyab tag dato, pre. Swerte kayo ta. Bahala ka dira, pre. Mukaon sa ko. Kung ara po sa CD og iyang pareho, murag nahanap pod na sila'y plano ba? Naulo na ko, be. Wala, pre, kauni ko, pre, be. Wa pa day ka nakaon, pre. Wala pa, pre, oy. Sige ka magpanguyab. Wala may kaon. May bugas, pre. Kaon dira, pre oh. Salamat, pre. Oy, mga pobre! Uy, madam, naabot day ka? Hey, madam. Si De, gati man nimo akong playground. Wa man ko kabalo, madam. Wa man ka nagsulti, madam. Di man na ako ang playground. Ito, madam. Wala man ka nagtubo, madam. Kamu ha, imuha ko ninyo gatikon. Adto ko sa playground, paghugaw lagi dito. Palayas mo tanan. Nagingon si madam, pre no. Ambot lang, pre. Tingin ng kapre, nakalimot lang ka. Unsa ang gihonghong ninyo? Ay, wala, madam. Kamong mga pobre, ayaw atik-atik sa kuha. Wa gani mo yung mga sudan. Unsa man na tuyo? Yak! Eh. Sagdi lang, madam. Importante na yung bagkaon. Yes! Bitaw, madam. Karon nakauli na ko, pantay dyan mo sa kuha. Buyay!